nauna sa nilabutan at awanon. Kay dili man siya tutuman sa balaod sa Diyo. Kung dili kayo siya magkatuman nini. Ang tao nga nagpunapoy tumala sa tawanon kinaya, dili kayo magkapahimok sa Diyo. Amen. Kapag wala na kamo magkinabuhi, namin nandungan sa tawanon kinaya, kung dili sa Espiritu. Kung tinuod man, ugaling nga ang Espiritu sa Diyos na naa sa inyong kasingkasin, katunggol ang Espiritu ni Kristo, binigyan ni Kristo. O diyan lang. Romans chapter 8 verse 7 lang ha. Pali kong basa sa English, kinsay naka-ready na siyang Bible, English. Kaya kung basahon na, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject, take note ha, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Balikon ako, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the laws of God, neither indeed can be. Ako ilisdan ang carnal mind ha, ilisdan na itong carnal person. Because the carnal person is enmity against God, for he is not subject to the laws of God, neither indeed can be. Ilista na po na to, ha? Because a mortal human being is against God, for he is not subject to the laws of God, neither indeed can be. Okay, sa dili pa na ko ni-expound in verse 7, nasa ko illustration ni hatag sa inyo, ha? Okay. Kung naakas Pilipinas, na ilawong kas pang gobyerno sa Pilipinas. Na ilawong ka sa pang gobyerno o pamalaod sa Pilipinas. Kung naakas Amerika, na ilawong ka sa gitawag na itong pamalaod o pang gobyerno sa Amerika. Kung naakas Japan, na ilawong ka sa panggobyerno o pamalaod sa Japan. So kung tuwa na ka sa Amerika, wala na ka mailawong sa balaod sa Pilipinas. Tuwa na dito. So kung asa ka na ilawong, sample, di aga din na ilawong sa panggobyerno sa Pilipinas, there is a gamo experience sa ginawag na kong binipisyo gikan sa panggobyerno sa Pilipinas. Kung US citizen ka na naka sa Amerika, niya, na ilawong ka sa pamalaod o panggobyerno sa Amerika, you will also experience the benefits anak ng panggobyerno. Okay, nakuha ko ninyo? Okay, now, ayaw nagtangtanga sa inyong tagsa-tagsa panghuna-huna ha, kaya nag-Lakos Foundation. Now, now a statement ihatag sa inyo ha, then timan-i sa ninyo. You cannot go beyond the law by violating the law. Kalimutan na ha. You cannot go beyond the law by violating the law. Okay, si pasabutan na. Dili ka maka adto sa ibabaw kung imong supako ng balaod. Go beyond mo adto sa ibabaw. You cannot go beyond the law by violating the law. So kung nagplano ka nga mo go beyond the law by violating the law, you cannot go beyond it. Okay. Sana ka statement ha. Ikano ang statement na kahatag sa inyo ha, Moni. A spiritual person does not need the law, but he does not violate the law. Sabon ako, a spiritual person does not need the law, but he does not violate the law. Binisaya, ang spiritual nga tao, wala siya magkinahanglan sa balaod. Pero wala niya gi-violate ang balaod. Example, sa US, atong una, katubi taong naigo sila atong gitawag na itong Hurricane Katrina. Unya, asa ba itong napita lugar sa US nga. Ang ilahang system o government ni collapse jud atong lugar ba?
In other words, ang panggobyerno nila ato nga lugar, ang pulis, wagyot. Guba magyot sila. So, ang nahitabo, ang mga tao, giransak ang mga balay-balay sa tuwa dito. So, wala na yung pulis makaprotektar nila. Pero sa mga nasod nga, kanang gitawag na to nga, na-establish yun ang ilang pamalaod, ang ilang pulis nila, nagpanglihok yun. So, dili kapanguhat ang mga unsingan aning dautan. Okay, ang pinaka nindot nga example ani katong nag-eskwela pa ko sa UC at tunguna nga CCC pa na before. Na kanang among eskwelahan before sa CCC, pag mag-brown out gani na siya, grabe yung ngit-ngita. Kanya sa kangit-ngit, ya, mga babae di rin naglingkod sa left side, ang mga laki na sa right side, pag mag-brown out, kaya purti mga ngit-ngita, ang mga babae, misyagin. Sigingon mga bastos ka, manghikap ka, tanang balika sa babae, hala, syagit ang babae dito, bastos ay, kinsa kanin, ano, syagit ang pikas diri, ang mga babae, nagsinagitay na, kay, ang mga laki, ilang mang gipahimuslan ang higayon, nga brown out, di, naghikap sila gmay sa mga babae, kay di mong ginmakitaan, putim yung itnita, iniksiga sa suga, ang tanang laki, naari niyo sa likuranan, serious kesa na nga naglingkod sa bangko. Di kayo kakibaw kung kinsa nanguot. Kasi nakuha ko ninyo. Nakuha niyo ako illustration. Nakuha ninyo ako ang punto. A spiritual person does not need the law, but he does not violate the law. Kung katong sugaa, naatos kasing-kasing sa tao, bisag i-brown out pa to, katong mga babae, di spikas kilid, wagi mo sagit ato, kaya huwag may manghikap. Ngano man, spiritual man ang tao. Kasing-kasing, ang suga, nabalhin mas kasing-kasing. Naay mga tao nga, ang giatngan lang ang suga, kana, ragyot. Naapoy mga tao nga, nagatang lang sa pulis, mawa ganin ang pulis, kaguliang, yun, kita mo. Muna siya gitawag na carnal nga tao. Ang carnal nga tao, ang balaod rin, gibantayan. Kung mawa ang balaod, they will do all the things nga ilang angay buhaton. Butang nga dili maayok sa mata sa tao. Nakuha ko ninyo mga isaw. Amen. You cannot go beyond the law by violating the law. Second statement is, a spiritual person, unsa man, does not need the law, but he does not violate the law. Does not violate the law. He does not violate the law. Balik tas Romans chapter 8, verse 7. Unsa gisulti sa Romans chapter 8, verse 7. Because the carnal mind, the carnal person, a mortal human being, ang tao nga naglakaw sa unod, ang tao nga gigamhan sa tawhanong pamaagi, is enmity against God. And he is not under the laws of God. So sa ato pa, kung carnal ka nga pagkatao, tawhanon ka imong pamaagi, nagsalig ka sa imong kaugalingong kusog, nagsaligkas ka o galingon mong panghuna-huna ni mo, you are not under the laws of God. Wa ka mailawang sa balaod sa Ginoo. Nakuha ko ninyo mga igsoon? Wala ka. Kung carnal ka, kung wala ka kailag, kinsa ka, tawhano ni mong pamaagi, wala ka mailawang sa pamalaod sa Dios. Now, question, kung wala ka mailawm sa gitawag na to laws of God, unsa man dayon nga balaod ang nagpanglihok sa imong kinabuhi? Kung wala ka mailawm sa pamalaod sa Dios, unsa man dayon nga pamalaod na nagpanglihok sa imong kinabuhi? If you are not under the laws of God, then my question is, what law is operating and functioning in your life right now? Kaya niingon mag si Paul, dire, kung carnal ka, tawhanon ka, wag yung ka mailawang sa balaod sa Dios. Kung wag ka mailawang sa pamalaod sa Ginoo, in other words, wag magpanglihok o mamuhat ang balaod sa Ginoo sa imong kinabuhi, deny laing balaod nga napanglihok sa imong kinabuhi. Okay, pala kung ablis yung Bible. Romans chapter 8, verse 2.
Romans chapter 8 verse 2. Alin kong basa? Alaw sa Espiritu na naglatag kinabuhi diya sa pagkahilusa ng Kristo Yesus. Nagluwas ka na ko likan sa balaod sa salap o sa kamatayon. Okay. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Unsa gisulti ni Paul? For the law, loha, balaod, principle. For the law or principle of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. So sa ato pa, simply speaking, kini ha, sa sayon nga pag-explicar, kung wala ka mailawm sa gitawag na to laws of God, nailawm ka sa gitawag na to o unsa man law of sin and death. So kung nailawm ka sa law of sin and death, wala ka mailawm sa laws of God. Unsa man ning laws of God diri? It is the law of the Spirit of life in Christ Jesus nga mao'y muhimo nimong gawas nun gikan sa balaod, sa sala o kamatayon. Kuha mo ninyo? Law of sin and death. Unsa maning balaod, sa sala o kamatayon? Okay, ato sa ning i-define na. Unsa maning balaod, sa sala o kamatayon? Paliog sa kong ablis inyong Bible. Hinahinayon sa hinahinayon na nato ha. 1 Corinthians 15, 55, and 56. Pwede ko basa sa English o niya Bisaya? Verse 56, chapter 15. The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. Ang kala sa kamatayon, mao ang sala. O ang kusog sa sala, mao ang balaod. Okay, sa di pa na to, hisgutan o balik mga ison, sa di pa na to, kuhaon yun fully ang meaning sa laws of sin and death. That's sa i-define ang death. Balik-balik yun yun na to ni. Kay kung atong i-define ang death sa atong kaugalingon na itong nahibawaan, ang death sa atong kaugalingon na nahibawaan is kanang ilubong sinitiryo. Pero ang death atubangan sa Ginoo, dili na maoy kamatayon atubangan sa Ginoo. Unsa may death, sabi ni Saya, kamatayon atubangan sa Ginoo. Paliog sa kong basa sa inyong Bible, Ephesians chapter 2, verse 1. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tumod sa kabukbuton sa Dios, nganha sa mga balaan nga anaa sa Episo o kasaligan sa iha kang Kristo Jesus. Ephesians chapter 2 verse 1. O kamo iyang gibuhi sa mga patay, sa mga patay pa kamo tumod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Okay, palihog ko basa sa English, chapter 2, verse 1. You were living in your sins and lawless ways, but in fact you were dead. Okay, see. Romans, chapter 8, verse 6. Carnally minded is death. So kung carnal ka, you are living in a state of death.
If you are also living in a state of sin, you are dead in the sight of God. So, ang gisultis Bible, kung nagpuyo ka sa sala, kung tawhanon ang imong pamaagi, tawhanon imong panghunahuna, patay ka, tubangas Ginoo. So, maunay patay, tubangas Ginoo. Now, karon balik tas 1 Corinthians 15:56, giingon, the sting of death, ang kala sa kamatayon, mao ang sa, o ang kusog sa sala, mao ang balaod. Now, karon kanus aman nagsugod o diin man nagsugod ang kamatayon? Garden sa Eden. Ato na lang paspasun ha. Nagsugod ang kamatayon dito sa garden sa Eden sa diyang gisupak sa tao ang gisugo sa Dios sa iya. Ngayon ng Dios, the day you eat of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, you shall surely die. Patay ka. So, unsa may kamatayon nga na-experience sa tao at that time? Ang kamatayon nga na-experience sa tao at that time is spiritual. Kaya wa man siya mamatay physically. Namatay siya physically 930 years pa. Usa pa namatay si Adan. So, ang iyang kamatayon, spiritual. So, unsa man na? Naputol ang iyang relationship sa Dios. Naputol ang iyang relationship sa Dios. Pagkaputol sa relationship sa Dios, mo na gitawag mga isun sa Binisaya nga nahimuwag. Mo na kung imong tan-aon ang imong Bible sa 1 Corinthians chapter 1 verse 9, giingon pagsulti diha. Ang Dios matinumanon nga nagtawag ka nato ngadto sa pagkahiusa. So God is faithful by whom you are called. Unsa man ngadto sa pagkahiusa kay ang tao karon nahimuwag. So, gitawag sa pagkahiusa. Oh, malipuntan na sa Bible. May ipasa rin sa Binisaya. Binisaya, ang bangko. Bangkong Binisaya. 1 Corinthians 1:9. Corinthians 1:9. Binisaya, bagong Binisaya. Asa imo habrad brad new yo. Kasaligan ng Dios na nagtawag kaninyo aron naiusa sa iyang anak na Jesu-Kristo atong Ginoo. Sige, gitawag ta para unsa man? Para mahiusa. Take note ha, gitawag ta para mahiusa. Kay nga naman, dito sa garden, nahimulag ta. Pagkahimulag na to, laing definition sa kamatayon sa scripture is pagkahimulag. Okay? Pagkahimulag. So sa dihang nahimulag ang tao sa Dios, patay na siya, tubangan sa Ginoo. Pagkahimulag niya, dito ni Sud ang tanang gitawag na tong sakit, kasakit, problema, limitation, poverty, tanang klaseng problema ni sud sa tao sa dihang nabuwag na siya. Okay? Bapo ninyo? So, ang kala sa kamatayon mao ang sa o ang kusog sa sala nagagikan sa balaod. Usbon ako, ang kusog sa sala nagagikan sa balaod. So karon, when we talk about laws on sin and death, broad kay na, kadaghang ay balaod sa sala o kamatayon. Kung ngano mo ingon kung daghan kay balaod nga nailawm sa balaod sa sala o kamatayon, ngano man? Kanang sakit, mo resulta man ang kamatayon. Kanang maaksidente ka, mo resulta man ang kamatayon. Tanang klaseng sakit mo resulta ng kamatayon. So natay gitawag og loss of germs, balaod sa kagaw, balaod sa aksidente, loss of climate, loss of aging. Daghan kayong klases balaod mga igsuon. Perting daghan ng balaod, pero ato lang na sumada. I hope masabtan ninyo from time to time, no? Sa ako nang ikasulti, balikon ako, daghan kayong klase sa pamalaod ang nailawm sa gitawag nato balaod sa sala o kamatayon. Ignota, daghan kayong klaseng balaod na nailawm
sa laws of sin and death. And yet, all of these laws, kini nga balaod, does not exist in the kingdom of God. Kini nga mga pamalaod, wala sa gingharian sa Dios. Okay? Wala sa gingharian sa Dios. At least, atagaan ta mo gamay ang overview lang ha. Gamay lang overview. Gamay lang. Pero from time to time, masabtanin ninyo. So, pag ingon ni Paul sa Romans chapter 8 verse 2, ingon siya, "For the law of the spirit of life hath made me free from the laws of sin and death." Ang spirit of life, ang the law of the spirit of life in Christ Jesus, mo inihatag ni mong kagawasan gikan sa laws of accident, laws of climate, laws of medical science, universal beliefs. Napailain, kining universal belief. Unsa man ning universal belief? Pamalaod's bukid. Unsa man ang pamalaod's bukid? Universal belief, ha? Unsa man na siya? Universal belief. Hoy, gituhuan sa kadaghanan. Unsa gituhuan sa kadaghanan, mo'y nahimong experience sa kadaghanan. Unsa may gituhuan sa kadaghanan? Nga ang mananambal, makaayo. Adi mo'y na-experience nila. Unsa may gituhuan sa mga tao nga naa sa syudad? Ang doktor, makaayo. Adi mo'y na-experience sa taga-syudad. Dalho na itong taga-syudad dito sa bukid. Maka-experience ba sila sa pamaagis mananambal? Dili, kaya di man sila mutuo. Kuha ko ninyo? Kuha ninyo? Muna gitawag universal belief. Mga gituhuan sa tao, nga gitawag na sa binisaya, mga isunog, mga tuo-tuo. Kapitulo ba, versikulo laway. Was, Biblia. Hello? There are so many laws of medicine. O, kanang laws of medicine, laws of medical science. Wala man na sa gingharian sa Ginoo. Pero naana, diri si yuta. Ikuha ko ninyo. Okay, ato nang natagaan ta mo, gamay lang na overview kung unsa ang balaod sa sala o kamatayon. Now, karon, unsa gisulti sa Bible? "For the law of the spirit of life hath set me free from the law of sin and death." Ang balaod sa espiritu nga naghatag og kinabuhi diha ni Ginoong Hesukristo, mo'y naghatag ka na kong kagawasan gikan sa asa man, sa balaod sa sala o kamatayon. Baliktas Romans chapter 8 verse 7. Unsa gisultis Romans chapter 8 verse 7? Ang karnal nga tao, ang tawhanon nga tao, wala mailawm sa balaod sa Dios. Wala mailawm sa balaod sa Dios. Pero kasagaran karon, no, kasagaran, no, di na lang ta mo mention og tao, no, pero kasagaran sa atong preaching before, sa preaching nato before og sa nasabta nato sa kaniadtong panahon, ang tao nga magpuyo sa grasya wala na sa balaod. O na ato nahibaw-an. No, di ba? Nakuha ko ninyo na overemphasize og maayo ang grasya to the point mga igsuon nga wala na tay realization, wa na nato makita ang importance sa balaod sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Okay? Asa man ni nanukad? Palikog ablis niyong Bible. Romans chapter 6 verse 7. At ulang paspasa, no? Romans chapter 6, dili 7, verse 14 day, sorry. Romans chapter 6 verse 14. O sige, sulti ni Paul. "For sin hath not dominion over you, for you are not under the law, but under grace." Ningos Pablo. Ang sala. Ang sa maning sala. Daghan mo kayo manifestation sa sala. Ang sala, wala na'y dominion sa imuha. "For you are not under the law, but under grace." Wala na'y dominion sa imuha ang sala. "For you are not under the law, but under grace." So kung imo na siyang ma-extreme, pagsabot ka na ng verse, muingon d'yo ka, wala na'y balaod. Mga igsuon, ang balaod nga nawala, maoragin ang balaod, bahin sa kaluwasan, o ang mga pamalaod sa sakripisyo sa daang tugon.
Kaya kanang higugmaa ang imong ginikanan, balaod man na. Nawa banay na. Ayaw pangawat. Balaod man na, daang tugon man na. Nawala banay na. Wala na mawala. Ang nawala mga igsoon is ang pagkamatarong nga nagagikan sa balaod. Ang kaluwasan nga nagagikan sa balaod. Nganuman, ang imong pagkamatarong o ang imong kaluwasan wala manukad sa imong pagtuman sa balaod, kundili nanukad pinaagi sa grasya sa Dios nga gihatag nga niabot sa imuha. Ang nawala diha ang animal sacrifices lang o ang unsa man rituals and ceremonies nga naa pa diha daghan sa Old Testament maunay nawala. Pero ang balaod as a whole wala na siya mawala. So kung ma-extreme kag tan-aw diha dapita, unsa gisulti diha? For sin hath not dominion over you, for you are not under the law but under grace. Wa na ka mailawom sa balaod, kay nailawom man ka sa grasya. Atong tan-aon og maayo, og unsang klasiha sa balaod ang nawala, og unsang klasiha sa balaod ang nagpabilin. Okay, hello. Kay kung musulti ka sa kuha nga nawala na ang balaod, unya mo katkat kag lubi, unya mamuhi ka. Wa malagi na mawa ng laws of gravity. Pat yun juga sa gravity. Ha? Wala man lagi mawa ang laws of gravity. Saan? Puyo na ta sa grasya. Oh, wala'y balaod. Oy, pagtarong niya, klaro niya ang istorya. You define it correctly. Okay? So, atong tanaw na unsa gisulti ni Jesus. Balik kong ablis yung Bible. Matthew chapter 5, verse 17, 18, and 19. Hangtos 20. 17 lang sa. Verse 17 lang. And 18, verse 17 lang. Matthew chapter 5, verse 17. Okay, pala kong basa sa binisaya. Si tanawa? O sige sulti niya? Think not that I came to destroy the law and the prophets, but I came here to fulfill the law. So wala niya gi-violate ang balaod. Kunili iyang gituman. Yung saan mo na ito ni? Nga, nagsabong naman is gisulti ni Paul. Nga niingos Paul, niingos Pablo, kung nagpuyo kas grasya, wala ka mailawang sa balaod. Pero ano sa may gisulti ni Jesus? Sa ininyo kunahuna aha nga miari ko diri aron paguba sa balaod ug sa propeta, miari ko diri aron sa pagtuman sa balaod. Sa ato pa wala mawala ang balaod. Wala mawala ang balaod. Okay, palik ko basa sa 18. 18. See? 19, laho sa 19. Usa ang dili magtuman bisan labing gamay bahin sa kasukuan o magtudlo sa uban sa pagkuhan sa ingon, mahimong labing ubos sa kinarihan sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagkuhan sa ingon, mahimong dako sa kinarihan sa langit. Nga nung gisulti mo na ni Jesus kanang Matthew chapter 5, verse 17, 18, and 19. Nga nung, kabaw mo nga nung, nakita na niya atong generation. Nga sa atong generation, daghan kayong violators of the law. Nga naman, na-overemphasize man ang grace to the point, ha? Na-overemphasize sa grasya, ni-produce ta o mga abusado sa balaod. Nakuha ko ninyo. Una niyo Jesus, think not that I came to destroy the law, but to obey the law, to fulfill the law. Wala ko moari diri pag-destroy is balaod. Kinsa may nagsulti ninyong guba na kong balaod? Gituman pagani niya ang balaod. Okay? So, kay gituman man niya ang balaod, niya unsa man sa ni balaura, nga giingon ni Pablo, those who live by grace are not under the law. Unsa man ning klasiha sa balaod, nga niingon si Pablo, nga kung nagpuyo ka sa status gracia, wala na ka mailawom aning klasiha sa mga balaod. Para masabta na ito nagmayo, palikog ablis yung Bible, Matthew 15, verses 1, 2, and 3.
Pariseo o mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nanag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga kabilintilin sa mga katigulangan kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, o ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Okay, diha lang. Kung karaan na ka nga Christian, karaan ka nga Christian, pag naay magwali, moingon gani, ah, mga Pariseo na sila. Nagpasabot na sila, ang ilang gipasabot, kini mga Pharisees, mga igsoon, sa religious circles, ha? Pag moingon gani may Pariseo, that means, kana nga tao, legalistic. Legalistic ba? Kuha po ninyo, kana bang nagtuman gyud sa balaod? Kaniadto ang akong perception sa perception nako o akong understanding sa gitawag na itong Pariseo, mga tao nga nagtuman sa balaod. Oh, mo na sila, mga tao nga nagtuman sa balaod, nga bahala na ng Espiritu Santo diha. Basta lang kay gituman lang yun nila ang balaod. Mga tao nga di kadungog sa tingog sa Dios pero nagsunod o nagtuman sa balaod. So, natagaan na tamog overview ana before pod kung unsa nang gitawag na tong Pariseo. Okay? Mga tao nga wala maglakaw sa unod pero nagsunod sa balaod. Aw, mga tao nga wala maglakaw sa espiritu pero nagsunod sa balaod sa Dios. Pero sa akong pagtuon, akong na-discover nga ang Pharisees wala dai nila matuman ang balaod sa Dios. Wala nila matuman ang balaod sa Dios. Usbon ako, ang mga Pharisees, scribes and Pharisees, wala sila makatuman sa balaod. Pero nganong ingon man si Jesus, nganong naamay gisulti si Jesus nga importante kaysa verse 20. Matthew chapter 5 verse 20. Palihog kong basa. Matthew chapter 5 verse 20. Ato sa tanaw na, sa di pa na ko i-expound sa inyo ha, ang Matthew 15 verses 1, 2, and 3. Palihog sa kong basa, Matthew chapter 5, verse 20. Palihog kong basa sa English, o niya, palihog kong basa sa Binisaya. Kay nagaingon ako kaninyo, nga kung ang inyong pagkamatarong dili mulabaw sa ila sa mga eskriba o mga Pariseo, dili gayud kamo makasulod sa giharian sa langit. O, sa tanawa, unsa giingon ni Jesus, kung dili makalabaw ang inyong pagkamatarong, sa pagkamatarong sa mga scribes and Pharisees, dili mo makasulod sa gingharian sa Dios. Ano niingon man si Jesus ani? Kay kabaw mo mga igsoon, kining scribes and Pharisees, unsay pamalaod nila, gituman gina nila. Tanan nilang pamalaod, gituman gina nila. Kabaw ba mo, pila kadaghana ang balaod nga gidugang sa mga Israelites sa balaod ni Moses? 600 kapin. Pila ray sugo gihatag sa Mount Sinai, napo ra ka sugo. Pila gidugang? 600 kapin usa ana mga igsuon sa balaod nga gihatag ni Moses. Nga sa di pa mo mangaon, manghinaw sa mo. Kay kun di ka manghinaw, sa di pa ka mo kaon, dili ka balaan. Ba mo mga igsuon? Nasabtan ninyo? Daghan kayong balaod. O di na lang na ito, palabi ano? Nay daghang simbahan. Nga ang balaod nila, purtig yung daghan na. Halos na lang kamatuok. Hello? Daghan kayong bawal. Bawal dito, bawal diri, bawal, bawal, bawal. Purtig daghan ng bawal. Ha, mag-ingo na lang kung ka madugay. Sino malay kalipay na kuha nito? Ang puno na ni bawal. Halos sa wala ni. Bawal. Uy, naunsa naman eh. Nakuha ko ninyo ngayon. Saan sabi ka ninyo? So, ang Pharisees, righteous sila in the sense nga natuma nila ang laws and regulations sa ilahang organization. Balik na ko. Righteous sila in the sense nga natuma nila ang pamalaod sa ilahang organization.
Ano maingon kog righteous sila? In the sense, ganatuman nila ang balaod sila organization. Unsa gisulti, yes, Matthew 15. Di anak, di Matthew 15. Ano manay mo mga disipulo? Pag mangaon, di man maghinaw? Ingon sa Jesus sila, kapo, ano musad mo? Nga sa pagtuman ninyo sa pamalaod, tradisyon, kultura, sa inyo relihiyon, nasupak man yung balaod sa Dios. See? Kita ninyo, wala nila matuman ang balaod sa Dios. Nasabtan ko yung mga igsoon, wala nila matuman ang balaod sa Dios. Sa ato pa, pag magpuyo ka sa grasya, pag magpuyo ka sa grasya, ang balaod na matangtang niya mga igsoon is katong mga balaod na wala sa Biblia. Katong mga tuo-tuo na to. Ikibaw ba mo, after hour, what you believe, kinilang, what you believe, imong gituhuan sa imong kaugalingon, will be a law unto your experience. Kana, lain sa nang balaod. What you believe will become a law unto your experience. Ya, kanang imong gituhuan ni mo, nga nahimong balaod sa imong experience mo, it doesn't exist in the kingdom of God. So when you live by grace, delivered ka na ng klasis pamalaod. Sa unsa na pamalaod? Kano? Tuo-tuo ni mo sa bukid. Ah, kana si Kuan. Kuan na, okay kayo na sa tanan. Kuha pa niyo mga exon. Nasabtan ninyo? Amen. So, pag-ingon niya, for sin hath dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Dili na ang universal principles and laws of God. Dili na ang universal law, kung dili ang tradisyon na sa mga katigwangan nga gitudlo ngadto sa mga Hudiyo. Unsa pa? Mga balaod nga wala sa Biblia, wala ma. Mga balaod ha nga wala sa Biblia, mga balaod sa physical material realm that does not exist in the kingdom of God. For example, kanang laws of sickness and diseases. Nag-exist ba na sa kingdom of God? Nakuha ko ninyo? Wala. Na, tanaw ha. Unsa gisulti sa medical science? Stage 4 cancer. Incurable. Monay balaod nga na-set nila sa medical science. Nga pag stage 4 cancer na gani ka, dili na na-ma-cure. Dili na na-ma-cure. Monay gisulti sa medical science. Pero sa dihang na milagrohan ka, nawagtang ang cancer. Nga naman, nagbilagro man, Pastor. Nga nung nagbilagro man, naaman ang grasya, Pastor. So si pasabutan na, kung naa ang grasya, a higher law is operating. Take note ha? A higher law is operating that stops the operation of a lower law. Take note ha? When higher laws are functioning and operating, lower laws stops to function in that particular area. Okay, for example, laws of gravity. Ulma na kundunggan ha, kay medyo lamlaong gamay. Laws of gravity. Pag itsa ni musputaw, balik yun na subos. So gitawag na sa science, what goes up, goes down, balik yun na subos. 90 tons nga putaw. 90 tons nga putaw ha, kung atong i-apply ang gitawag na itong laws of aerodynamics. Laws of aerodynamics ha, i-apply ni mo sa putaw. Ang putaw, mulupad. O, na aeroplano. Anong nilupad man ang aeroplano? Na ay prinsipyo o pamalaod behind ana. Anong nakalupad siya? Na ay prinsipyo o pamalaod behind ana. Unsay prinsipyo o pamalaod behind ana? It is the law of aerodynamics. Nagpasabot ba nga nawala ang laws of gravity? Wala mawala ang laws of gravity. Naagyapon ang laws of gravity. Pero unsa may nahitabo sa laws of gravity? Wala ka function ana nga particular object. Ngano man? Kay kana nga particular object na apply man ang gitawag na tong law of aerodynamics. So when you are sick, stage 4 cancer, gimilagruhan ka. Nawagtang imo sakit, nga matod pa nila sa doktor, di na matabang, wati na lewa ka pirma. Nawa ang sakit. Ngano nawa man? Kay nagbilagro. Ngano nagbilagro man? Miabot sa imuha ang grasya. Ngano man? At that time, a higher law is functioning in your life.
that annuls all laws that is not in the kingdom of God. Kuha po niyo mga example. Amen. Nakuha ko ninyo. Now, when we talk about prosperity, para masabta na ito, nigmayo, gamit na prosperity as example, prosperity and abundance. Before the fall, sa wala pa matagak ang tao, there is only one consciousness. Una ko ha? Sa wala pa matagak ang tao, there is only one consciousness. And that is what we call God consciousness. Pagkatagak sa tao, kanaka consciousness, na divide by three. Hello? Kana nga God consciousness na bahin sa katulo. Unsa man ang tulo ka consciousness ron? God consciousness, mental consciousness, o material consciousness. Na yung mga tao nga material kay o material kay ang attraction nila sa kinabuhi. Na po yung mga tao, walay pakialam sa material, diri na kasagaran. Na po yung mga tao, walay pakialam sa material, walay pakialam sa mental, kundi spiritual consciousness na lang. Okay, karon. Talking about prosperity and abundance. Tulo ka pamaagi para maka-experience og abundance ang tao or prosperity. Una, wa man kay grado. Unsa may imong pamaagi para mahuwas ka sa kalisod? Wa man kay grado. Unsa may imong gamiton? Law of physical effort. Kuha ko ninyo. Unsa gisulti ni Adan? Unsa gisulti sa Dios Adan? Gikan karon. Gawas mo sa garden, mabuhi mo, pinaagi sa pagsawan, pagkusog. Di ka kakaon, kung dili ka, makakaon, pinaagi sa imuhang, natuluan sa musingot. So, sitawag na ko na, law of hard work or law of hard labor, kini. Wa man kay grado, kini. Salig ka ni, nakakaon ka, gikan diri. Nakusog kag maayo, wa man ka may school nagtarong. So, na-experience ka og abundance kinabuhi, diri. Muna, sa mga ginikanan nga nakasabot ana, ang ilang anak sa eskwilahon yun. Now, karon question. Sa pastor, ganong daghan mandato? Sa gawas. Ganong daghan mapobre simbahan? Tubag na ko mga isoon nga general tungod kay relihiyoso man ang tao. Mga taong dili relihiyoso pertin datoa, mga taong relihiyoso pertin pobreha. Ngano man? Di mo mangutana. Ngano man pastor? Nga daghan magdatos gawas, ngano daghan magpobre sa suod? Ani ni. Gibuhat sa mga tao nga naa sa simbahan, dili sa pagkundem ha, kay sipiat man ni nato before. Naay mga butanga kinahanglang buhaton atong giampo. Naay daghang butanga kinahanglan atong buhaton atong giampo. Naay mga butanga kinahanglan atong iampo atong gibuhat. Ikuha ko ninyo. Magbutang kog liso diha sa balamisa diha babaw ha, gamiton niya to ni liso kay mo gini perfect example ani. Liso, ibutang, ibabaw sa lamisa. Lisos mangga. Nya, mag-ampo ta. Nga mutubo na siya. Napo ta kabuk, mag-prayer and fasting ta. Lord! Patubo ang mangga, Lord! Lord! Bisan pag mag-praise and worship ka diha. Mag-lukso-lukso pagka nag-muhila ka. Kanang mangga nga na ibabaw sa lamisa, di, gina, mutubo. Ano man? Kung sa may kinahanglan sa mangga para matubo, ilubong siyuta. Uy, ang pamalaod mo ay atong kinahanglang ilhon. Na yung mga butang-butang sa kinabuhi, mga igsoon, nga maglibog na lang ka sa imong pagpangalagas, Ginoo, ano? Sige, so this Bible, my people perish for lack of knowledge. Lord, ano man, Lord? Huwag man, wala ito, ang giingon lagi ninyo, ha? Nay, ni Duol Skua, nga nagpatambag, pastor. Uy, ano mang yun, pastor? Nga, ang turun, wapang ang gitmi mga anak. Akong ginang basing, nag-ampo, rapod mo. Kuha ko niyo, Wilson. Dili na binastos, ha? Tantangang Malaysia, sino una-una? There are things na kinahanglan action, gisubstitute na itong prayer. Napoy mga butang kinahanglan atong iampo atong ibuha gi substitute to
Pag-ampo up, action. So, sa may kinahanglan sa liso? Prayer? No. We need to know the laws of germination. Built in na sa liso. Naka-built in na sa liso ang pamalaod, anak, para rin sa mutubo. And yet we keep on praying. Hala, ampo kagmayo. Kanasakyanan. Imumotor, way gasolina. Magluhod na diha. Ikas punta ngayon sa sapon. Lord, please Lord, padagana. Uy, di ko na mudagan o din ang tubila gasolina. Uy. So, may pamalaod ginahanglan diha. Ang pamalaod diha, tubila gasolina. Maapay lang yung pamalaod kuwang diha. Kaya sa mo pa ng tubila gasolina, di ko na mudagan kung may mudrive. Kuha ko niyo mga igsoon. Nasabtan ninyo akong punto. We need to study God's laws. O sige, sulit is Bible. Nag-ampong prosperity for so many years. Nag-ampong abundance for so many years. Mo asinso ko Ginoo, you will never prosper by praying. Did you come asinso pinaagig pag-ampo? Ay kunin niyo misunderstood ha, nailuna ang pag-ampo sa ato relationships Ginoo. Makatabang ang pag-ampo. Pero mag-ampo kas Ginoo, moingon ka, Lord, i-prosper ko. Did you come prosper? So may angay ni mo iampo, Lord, unsa may laws and principles about prosperity? Giyahi ko sa diya magtuon ko sa imong word kana. Ha. Nagsige po tag ampong kaalam, wa po tag kasabot kun si kaalam. Sabton ta mo ha. Knowledge is information. Magkalimot ha. Knowledge is information. Understanding is comprehension. Wisdom is the application of the knowledge and laws of principles of God. Knowledge of the laws and principles of God. Application of the knowledge of the laws and principles of God. It's all about application. Of what? About the knowledge and principles of God. Nakuha po ninyo? Amen. So, kanang putaw, pag dili nimo na i-apply ang law of aerodynamics na di na mo lupad, nakuha po ninyo mga igsoon. Di yun na mo lupad, nagpasabot pa ng anawa ang laws of gravity. Naaragi hapon ang laws of gravity pero dili applicable anang klasiha sa putaw. Nga naman, ang law of aerodynamics at work man, functioning man, fully operating 100% anak ang particular putaw mo nang nilupad. Karon, kaya huwag man kay grado. Dire ka. Ginikanan, nakakita, lisod kayong kinabuhi kay grado, pa-eskwilang anak. Ano man? Para makadevelop siya, gitawag na ito, specialized skills. Di man ka mahimong electrician, huwag kay kalibutan sa unsa man. Laws of electricity. Di sa kamahimong teacher, kuha kay kalibutan sa laws and principles of teaching. Di sa kamahimong successful na civil engineer, kuha kay kalibutan sa laws of engineering. So you need to develop specialized skills. Asa man nga specialized skills? Di adiri. Di adiri sa O. Nya kanang negosyo, kanang pangwarta, naapo na adiri. Nga nung naamay mga tao, huwag grado, naamay kwarta. Kamaawan mo gamit diri, na malandog man. No, katulad yan, giingon lagi nga mga kargador sa Cagayan o Manila. Na sa kaning adtong panahon, inibangong trata ka, iningon mo 150, dalho na yun na dito sa imundo ang kabahag. Karon, suwag biyahe Cagayan, suwag biyahe Davao, Manila. Nga, anak check-ins cabin, diyan dyan na nimo makitaan. Ingon ka, sir, ayos, paabot lang sir ha. Mangong trata na dito. 5 to 8 kabuk ikontrata na maglibog kag unsa og pasan. Pag nakontrata na ang 8, nanay busaka ding usa ka uban. Sir, hinahinayo na mo hakot imong gamit ha. Sus pagabot sa ubos. Less na diri, more na diri. Ngano man? Imbis kargahon, gibutang na mas kariton. Sumitawag ni mo ana.
lang siya ang katong nisalig lang dire o katong nisalig sa kariton, nigamit sa kariton. Nigamit sa itong mga una to trabante kay sanan na yung mga tao huway grado huway mga grado pero tili gud man trabaho na ako kay ilang insik mga ison ang iyang gibilin gud siyang anak na ayaw yung panrabaho pahalag mo kaong lugaw ano man kung sa may prinsipyo na is insik negosyo sa Brad Bing mami na ko kung si sulti niya may pay magkaon kog lugaw kaysa man trabaho ko. Sinan ka na? Kami insik, no? Nikusyo dyan ila, ha? Huwag ko ni Wainson. Now, karon, ngano ni ingon ko kanina, balik ko na ko. You cannot go beyond the law by violating the law. Kung saan, isulat ni earlier, you cannot go beyond the law by violating the law. Kini siya na ipamalao dire. Unsa pamalao dire? Kung kusgan ka, dako kag income, dako kag lawas, dako kag income. Kini unsa pamalao dire? Kung bright ka, iskwila ka, dako kag income. Oh, for example, abogado. Permara. Unsa nahagos abogado? Tudlo, doktor. Unsa nahagos doktor? Architect, permara gihapon. Ngano man? Dire na develop. Ko niyo. You cannot go beyond the law by violating the law. Okay, atong i-wrap up ha. I hope napakoy time. Wrap up na to ha. Beyond physical and mental laws, beyond material and mental consciousness is the kingdom of God. Hello? Pulmara kong dungga na. Tagay lang kong 5 to 15 minutes. Beyond physical realm or mental realm is the kingdom of God. Beyond physical and mental realm, mental consciousness, physical consciousness, material and mental consciousness is the kingdom of God. Beyond physical and mental law are spiritual laws. Balik ko na ko. Beyond physical and mental laws are spiritual laws. Beyond physical and material domain are the kingdom of God. Is the kingdom of God. Nakuha ko ninyo? Pag ingon ni Jesus, seek ye first the kingdom of God. Hitagaan ka niya gausanan sa tanan imong kasakit kinabuhi. Usbon ako, pagsulti niya nimo, seek ye first the kingdom of God. Gitagaan kaniyag way out. Gitagaan kaniyag ikyasanan sa tanan imong kasakit. Ngano man, if your life is governed by material and mental consciousness, you are always miserable. Patay kas corruption diha. Tanawa ha? Pag ingon niya, seek ye first the kingdom of God, He wants us to obey higher laws. Hello? He wants us to obey higher laws. Nakuha ko ninyo? Moto akong gidefine last Sunday, the truth and laws came by Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Grace and truth came through Jesus Christ. Law came by Moses, but grace and truth. What do you mean by truth? Truth is original meaning. What do you mean by grace? Unmerited favor. Unsa na pasabot na unmerited favor? Divine enablement. Unsa na divine enablement? Ato i-simplify. Divine ability. Langit nun or Diyos nun nga abilidad. Ano nahimo ito ni mo, Brad? Ah, gracias Ginoo, Pastor. Gracias Ginoo, Brad. Moto nahimo na ko. So, karon. Pag ingon sa Bible, seek ye first, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. God wants us to obey higher laws. Mura ra kagiingnan sa Ginoo ba? Adto sa Amerika, kay dollar dito, ang pabilis Pilipinas, kay piso na diha. Nakuha po ninyo? Ayaw pabilin sa Pilipinas, adto sa Amerika, ano man? Pag mo adto ka sa Amerika,
Question, what law is functioning in your life? Laws of Constitution of the United States of America. Kung nagpabilin ka sa Pilipinas, pamalaod sa Pilipinas. Kung nagpabilin ka sa Pilipinas, pamalaod sa corruption. Kung nagpabilin ka sa Pilipinas, pamalaod sa Pilipinas o binipisyo nga gihatag sa Pilipinas. Kung muadto ka sa Amerika, nailawom ka sa balaod sa Amerika o ang binipisyo sa Amerika mo ihatag sa imuha. Now, karon, pag ingon niya, seek ye first the kingdom of God, you are going beyond physical and mental laws. Mutana ka sa kuha. Pastor, nga naman ni Pastor? Balik ko na itong basic ha, sa di pa na ko natiwason. Pastor, nagka-problema ako sa relationship sa akong asawa. Nagka-problema ako sa relationship sa akong bana. Baliw ko pray, Pastor, kay gibugnong ko sa akong asawa. Na naman, Brad? Nasakpan ng kukuniya? Di na madapriyin? O kung sa'yo, na-violate niya ang laws of honesty o ang laws of faithfulness. Ma-violate ka rin mong laws of honesty o ang laws of faithfulness. Bugnoon ka sa mga asawa, di na matabang o prayer o di ka makiksabot balik sa mga asawa. Sabot tayo mga asawa. Masig mo, ingon na po ka dito. Kausa na lang. Di na kumuusa. Namo na yung problema niya. So, nakuha ko niyo mga izon. Problema kasi mong lawas. Pastor, pali akong pray. Pastor, taas ka akong BP. Hindi mo taas yung BP. Galami, magkaya mong lutog. Humbaste sunya. Nakuha ko niyo mga izon. Nga na nagka-problema mga financially? Because you don't know the laws about money. Kana nga laws nga akong gisulti, mental na siya o physical. Nautan ba na? Dili. Is it wrong? No. Is it right? No. Daghang ni dato, mga igsoon, nga was Ginoo. Kakugi rin na. Og diri. Ni dato, ni asinso. Muna, di mo dool simbahan. Ano naman? Anong dool po Ginoo? Na ni asinsom ko. So, di ko kapasalig mo kalinaw, kalipay ha? Kalinaw, kalipay, di ko kapasalig mo. Nga naman? Kanang physical o mental realm, daghan nga yung corruption diha. So, ano niingon mas Jesus? Seek ye first the kingdom of God. Gusto siya mubiya kas Pilipinas with all its laws and benefits. Nga naman, bati ang beneficios Pilipinas. Nindot ang sa Amerika, nindot ang sa UK, nindot ang sa Canada, nindot Australia. Labaw na kanindot pag ingot sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God. What do you mean by seek ye first the kingdom of God? God wants us to leave the mental realm and the physical realm. Nga naman, hago kayo na diha. Tanawa ha, imagine na, ang tao nga na-edukar, less na lang diri. More diri. Pero wala ka diri, hago kay ka diri. What kag maiwam ka diri. Pero na kay Ginoo, you live and dwell in the kingdom of God, less na lang ka mentally, mas less pag yun, physically. So pag ingon sa Bible, seek ye first the kingdom of God. He wants us to know the laws and the principles that governs the kingdom of God. Kung saan mo niyo pagkahipaw sa laws and principles of the kingdom of God, we have to study God's word. Kung saan may laws and principles of the kingdom of God, kinirabang laws and principles of the kingdom of God, sultian na tamang mga ikson, di yun ni matuman ng tao. Matuman ng tao. Di na matuman sa tao. Balaod sa gingharian, prinsipyo sa gingharian. Why tao makatuman, anak? Mauna nga gi-provide niya ang gitawag nato grasya. We don't obey the law to get grace. We receive grace to obey the law. Gitagaan ka grace. What do you mean by grace? Divine ability. Langit nun o Diyos nun nga abilidad. Kanang imong pasayloon, ang imong isig kaingon, nagikulata ka, ipaligrahan ka, o dili na nimong dalik-dalik pasaylo, ikinahanglan ka, gracias, Ginoo, ana. Unsa man na? Law of forgiveness. Asa man na nag-operate sa gingharian sa Diyos. If you start to obey that law,
also experience higher benefits. Sa pag-isulti sa Bible, kung higugmaon ni mo ang Dios sa tibok ni mong unahuna, kasing-kasing o kusog, higugmaon ni mo imo silingan, gituman ni mo ang balaod sa Dios. Love is the fulfillment of the law. If you are so consumed by love, nahigugma ka sa Dios. Nahigugma ka sa imo silingan. Ay kung sultiin nga nahigugma ka sa Dios, sultiin ko kung giunsa ni mo imong oras. Ay kung sultiin, gihigugma ba ni mo ang Dios, sultiin ko giunsa ni mo paggasto ang imong panahon. Sultiin ko giunsa ni mo paggasto ang imong kwarta. Kaya kung mo sultiin ni mo, nahigugma ba ka sa Dios? Kaya ang tao nga na in love, sabi na lalaki, pag ma-in love na, sige lang nagpangay kwarta sa mama. Sabi na, isdante pa, na matingala ang inahan. Kano man eh? Nahurot sa ating kwarta. Gidit man siya. Ipakaos dyan eh. Asa to si Nistor? Ato ni Nistor? Grabe na si Nistor. Kani ato. Hengong ko Nistor. Sana pa na uyab ng bata ato na uyab mo. Ari yun na, baby. Pag mabot ganin ang uyab niya, kudong, kinsa mo hindi bang kagahapon no? Sa akong ipakaon, Pastor. Pagkahan ako. Grabe, pinanggaasin mo uyab mo. Bugga na, bugga kayo siya. Grabe kayo. Magbaw ng kanunan, apil ang uyab. Muna mga igsoon, ang tao nga nahigugma, mugasto. Ang tao nga nahigugma, magsigigtek sa uyab. Musta man ka diha? Nikaon na ka. Mung vitamin sa ikalipot. Nag-exercise na ka. Karo mo gamay-gamay ang imong buyon. Exercise o mayo. Nga, apili po nung set up, ha? Text mo na, ha? Iabot ng 30 minutos. Nitawag. Kay gipalungap, huwag nabahaw na ba? Iabot ko sa kauras. Sa kauras, huwag tunga na sa buntag. Pag-unto, lain 30 minutos. Nag-check lang ko, ha? Kung nanihunto ba ka? Duha na kauras. Pagkagabi, eh. Tingala kapag buntag, dugay ini mata. Ano man? Tulog ka oras, gabi eh. Nag-chat. Wa na gyud kagwantas chat, nag-video call na gyud. See? Mo na ni kugma. Nahurot imong panahon, nahurot imong kwarta. Ano man? Na in love man. Pila man kabok na in love diri sa Ginoo. Kamu diri, kinaamang gud mo ron, na-inlove gud mo? Alleluia. Maminaw kagwali nga usa ka oras ug tunga nga di ka dukaon, na-inlove gud ka. Amen. Na-inlove gud ka. Na-inlove gud. Grabe gud, na-inlove. Muna mga isang balikon ako. God wants us to obey higher laws. The moment we obey higher laws, we are governed by higher government. The moment we are governed by higher government, we will also experience higher benefits. Pag-ingon niya, seek ye first the kingdom of God. Unsay mensahe niya? God wants us to live physical and mental realm. Okay, if you live in the kingdom of God, less effort na lang. Less pagyudiri ang binipisyo mga igsoon. Grabe. Grabe kay binipisyo. Sa ako lang kinabuhi mga igsoon. Kana mo ato kung Manila. Ato kung Mindanao. Pagkalamig yun, ikaon mga igsoon sa pagkaon nga dili kay mubayan. Ningkot kay iton. Grabe yun. Grabe ko. Duha tayo iton. Katong kausa nga nag-date me sa asawa ito na sa Manila. Lugay na ito kayo. Gikan mis, gikan ko ato sa Indonesia. Nga, abot mi kaon na yun ito. Katilaw ko nung tagkaog restaurant mi. Kanag yung mahalon yun kayo. Kahit tanaw ang presyo ha. Order ko ito steak na anak. Kabaga, bitaw niya, humo kayo. Sus, lamias sa steak niya. Wine-wine pa di skilid. Duhara mi kabukaon. Pagbayad mga igsoon, 4,000 kapin por kung kahilakon. Sus, Ginoo, kamahal, ani Ginoo. Di na kong usap. Madara man tanis bahay. Pero, magkaingon ko niyo, kung naalang kas Ginoo, if you seek God's kingdom, ang imong pagpangita sa gingharian, onsit, pasabota, alas, katapusan na, when we seek God, ang imong hunahuna, imong kasing-kasing, imong kusog na involve.
na-involve diha sa mga pag-ampo, na-involve diha sa mga pagpamalandong, na-involve diha sa pagtuon. Pag madungog di mong tingog sa Holy Spirit, seek my kingdom. Gitagaan ka na sa Ginoo, ikyasanan sa mental realm. Nga naman, makakita, makakuba na itong mga iksuon. Nga naman, makaingon maka. Brad, kumusta mo ka, Brad? Abaw ko kung si Tubag. Sako kay Brad, busy kay is negosyo. Busy kay kus trabaho. Ayaw ikondem. Nga naman, napana sila diri o diri. Wapana sila kasabot. O kung sa relasyon na ito sa Ginoo. Wa pa maplaster og mayo mga igsoon nga God is inviting us to go higher. God is inviting us to seek God's kingdom. Balikon ako. God's kingdom is beyond physical and mental realm. And God wants us to seek His kingdom, obey His laws in our life. And by obeying His laws, by living and dwelling in the kingdom of God, we experience the benefits of the kingdom. Nakuha ko yung mga igsoon. Amen. Sayog, settle diri. Pagtanaw na ganini mong nahago, nagkagmaayo, pangutan na ang Ginoo, Ginoo, maubani imong kabubuton sa kuha. Ayaw po ka-extreme, kaya basig magsigi na lang po kagtigda. Hello? Maunigiin mo ni Pastor nga, ang kingdom ko nung upaway na, kuda. Di kuda mao. Dili na mo yung bot pasabot. Nakuha ko niyo, my son. Manindog talas pagtapos.